Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mangigsoon itong santos nga misa tong ipadayon itong mga pag-ampo alang sa kaayuhan sa namamasakiton. Atong pangayon sa itong manggiluyon nga Amahan ngayang ibubo ang iyang grasya sa pag-ayo kanilang tanan. Ugaron mandamda sa pagsaulog ni atong santos nga misa, ato hinulsulan atong mga sala, makikitag pasaylo sa atong manggiluyon nga Amahan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadoon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Among manggiluyon nga Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Jesucristo imong anak ug sulugoon. Imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkaw sa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Nagbuot-buot silag pili og hari sa walay pagpananghid kanako, ug nagpili silag mga kadagkuan, apan wala gani ako masayod. Ang ilang plata ug bulawan gihimo nilang mga Dios-Dios, alang-alang sa ilang kaugalingong kalaglagan. Gitamay ko o sa Maria ang natimong baka nga imong gisimba. Ang kasuko ko misilao bato kanila. Kano sa pabadi ay magputli ang katawhan sa Israel. Tao ang nagbuhat niini, dili ang Dios. Kinahanglan dugmukon ang nating baka sa Samaria, kay nagpugas siyag hangin, bagyo ang iyang anihon. Wala mamunga ang iyang gipugas, busa wala siya'y makaon. Kung mamunga man ugaling, mga langyaw ang mukaon niini. Naghimo ang Israel og daghang mga halaran, nga nakaangin sa katawhan sa pagpakasala. Bisan pag magsulat ako, og napulo kalibong balaod alang kaniya, dili gihapon sila magpakabana niini. Gusto siyang maghalad og mga mananap aron makakaon siya niini. Apan ang Ginoo wala mahimuot niini. Nahinumdum siya karon sa iyang mga kalapasan ug kini silutan niya ug mubalik siya sa Ehipto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Ang balay ni
atong Dios anaa sa langit. Bisan unsa ang iyang gusto, iyang gibuhat. Ang ilang Dios, plata ug bulawan, mga buhat sa kamot sa mga tao. Ang balay ni Israel, nagasalig sa Ginoo. Duna sila'y mga baba apan dili makasulti. Duna sila'y mga mata apan dili makakita. Duna sila'y mga dunggan apan dili makabati. Duna sila'y mga ilong apan dili makapanimaho. Ang balay ni Israel, nagasalig sa Ginoo. Duna sila'y mga kamot apan dili makahikap. Duna sila'y mga tiil apan dili makalakat. Ang magbubuhat nila mahisama kanila, ang tanan nga nagasalig kanila. Ang balay ni Israel, nagasalig sa Ginoo. Ang balay ni Israel, nagasalig sa Ginoo. Hallelujah, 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 Ang Ginoo manaakan. manausap kanino. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw. Mayon ikaw, o Ginoo. Sa pagpanglakaw na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus o sa kataong nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginlan na ang yawa, nakasulti ang tao, ug nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila. Wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Parisiyo, ang pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Unya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga ug giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon ug makaluluoy man sila. Daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa tong Ginoo. Dahil ko na ikaw, Kristo. Pinaagi sa pulong sa Ebanghelyo ang atong mga salaunta mapasayno. Amen. Mayong buntag na tong tanan.
kung nakainomdom pa mo, no, sige mo magsimba sa mga miagi mga adlaw, no, puros gyud mga healing, no, healing ang gibuhat ni Jesus niya. Nya di pa lang kay healing kundi magpapahawa gyud mga yawa, no. So gipakita yun sa kanang mga nagsuot sa Ebanghelyo, San Mateo, San Lucas, San Marcos, San Juan, ang gahom sa Dios nga gihatag ngadto sa iyang anak nga si Jesus, no. Ganin ingon si Jesus sa miaging semana sa Ebanghelyo San Mateo, ningon siya nga gihatag sa Dios ang tanang gahom diri kanako, no? So si Jesus, matud pang Jesus, kinsa tong nakakita nako, nakakita sa kong amahan, no? So kung unsay mga gibuhat ni Jesus nga mga pag-ayos mga sakiton, mao sa to'y gibuhat sa amahan niya, mao to'y gibuhat ni Jesus samtang nag sabwag siya sa gingharian sa Dios, sa gugma sa Dios, no. Niya iyang ang gugma sa Dios sa iyang amahan, iyang ipakita des mga milagro, no. Karon sa tuong Ebanghelyo, kanang usa ka tawo in taon nga naamang tuod kay naposes sa yawa, niya nakanindot kay sa before ni giayo ni Jesus ang tao, gidala siya sa mga tao ngadto ni Jesus, no. So intercession, no. So unang punto sa tuang Ebanghelyo nga si Jesus naghangyo siya ninyo nga pwede mo intercede sa mga tao in taon nga wa pa kaila ni Jesus or nakaila pero ni nahimulang kamo nga na kanunay naminaw ni tambong santos nga misa, pwede mo intercede sa mga tao sa inyong mga pag-ampo o sa inyong mga aksyon o mga pulong, no. Matud pa ni San Agustin, giinan niya ang iyang mga parokyano, mga pulong nga naghatag og kalipay og kinabuhi, no. Dili kay mga pulong nga si panapi, no. Mga pulong nga naghatag og kinabuhi ug paglaom ug kalipay, words of hope and strength and hope, no. Bunay unang punto nga gihangyo ni Jesus. Ganin ingon si Jesus, giinan niya iyang matinun-an, daghan kayong mga anihon, pag-ampo mo sa tag-iya sa anihon, aron daghan ang madugangan pa ang mga mamumuo nga muanin ini. Karon sa tong panahon mga igsoon, okay, kanang nagkaan na magkawa ang mga pari ay namgay pari pero maminyo po dito sa mo ang mission area sa Australia, sa kanang Brisbane, sa Diocese of Toowoomba, upat to ka parokya mo adito niya ang diocese mo igsoon, no, ang ilang kinabatan-onan nga pari kay 65 years old, pareho ra na kog edad, luoy no. Niyang nay usa ka pari na mo didto nga nasi parokya, sus mo adto pud siya sa tulong parokya nga sakyan og eroplano, kanang gagmayng eroplano ba, iwa na may mga pari, no, wala may musod sa bukasyon. Sa Amerika lain po style na dito, kay mga sa Pilipinas manguhag mga batanon ingnon mag eskwela dito sa Amerika niya opera auto, makinsa may di mo adto god opera auto adto dito adto mapari ano man, wala may bukasyon dito din sa tuas Philippines, purti mang daghan na ang Cebu City lang daan, Diocese of Cebu, purti daghan na, no? Pero kuwang pagyud kaayo mo nang kamo mga giimbitar mo Jesus, pag-ampo mo, tabangi mi ninyo ampo, gadagaw ng tang manood, sige si Popleo, sige taon siya
pangimbitar sa Pilipinas nga iampo ang Europe nga na madugangan og mga mamumuo, mga pari o mga madri. Hinaot nga iampo sad ninyo kaming tanang pari, no? Ikaduhang punto nga igsuon kaning gipakita ni Jesus nga gahom. Si Jesus dili kay makakita sa outside nga appearance sa tao, kundi mulahos gid iyang pananaw sa kasing-kasing sa tao, no? Mo na itong timan-an nga naay mga tao nga makita nato na mo smile, pero behind sa smile nain tao yung mga gipang lukdo nga mga kasakit sa kinabuhi, no? Behind sa success na ay mga anxieties nga gipang dala, no? Katulad akong gi-share ninyo nga babae, no? Kanang ang Ginoo ay kay buutan yung kay Ginoo, no? Katong babae nga ikaupad na to niyang attempt nga maghikog, no? Itong paghigot na niya sa bakos, tungtong siya sa bangko, yung pagpatid niya sa bangko, nahuwag siya apil kay naputol na yung bakos. So ang Ginoo kanabang naagid kanunay ba, nagpahinomdom to niya niadto sa kumbinto niyan naki-counseling, no? Sighila kay gibugaktan ako no sa iyang gibati niya, pero may gusto siyang mo-smile, tanaw ni mo niya malipayan gid ba, pero behind sa smile di ay naday gipang alsa, bugat kayo. Muna nga kamong naaron din ni bless kay mo kay duol mo ni Jesus unsa inyong ipang lukdo diha, bugat kayo, ihatag niya, no? Nanggay mga tentasyon nga ngilad kayo, focus din ni Jesus, na i-appeal ampo ang tanang mga tao nga naing ipang tanggo nga mga sekreto, no? Kay natay Ginoo diha ni Jesus nga kita sa to ang mga kasing-kasing niya. Gusto gid siya nga moduol ang mga tao uban sa inyong mga pag-intercede, no? Hinaot punta. Pinaagi sa pagkapari sa bag-ong kasabutan, gitanyag sa Dios kanato ang mapasiguling pag-alagad sa iyang anak. Mudangop kita ngadto sa Dios ug sa anihunon diha sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga mas daghan pang mga tao ang musanong sa imong tawag sa pag-alagad sa imong katawhan isip mga pari, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga kanasuran nga sarado alang sa ebanghelyo, maandam og mamahimong tabunok nga uma alang sa pagsabod o pagtisok sa pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga kaparian, mga kamadrihan, mga relihiyoso, mga katekista, og mga laykong apostol, magdasig sa uban sa pagpaapil kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga dasigo nato og pamuhat uban kanila, nga nangalagad sa linaing paagi diha sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imuuntang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, ngang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mapasiguling sakripisyo ni Kristo, magdala sa tanang nangamatay, ngadto sa kahimayaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
Ginoo sa anihunon, pinaangi sa among mapaubsanong mga pag-ampo, tiguma ang imong katawhan, ihatag kanamo ang mas daghan pang mga mamumuo, diyan sa imong misyon, o padalia pag-abot ang gingarian, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dahil pag-istang kalibutan, ikan siyang pamagatagon, nadawat ang kinamigadat kanil ang panunusin, taginawag sinasa. May makiniglam sa kinabuyan. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang akog ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan mo ta sa Ginoo kini sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg pakibaya sa iyang ngalan alang sa satong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa imaya sa imong ngalan, maglimpyo ta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kani. Maanaw sab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa mong hinugugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo. Ang tanan nimong mga tinubos, magdaig kanimo. Ug ang imong mga santos, magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang ulay hunong nga pag-ahon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug luta sa imong himaya. Sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa.
aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini. Ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, og Panginoong kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalingan. Aron paghandom sa kamatayon o pagbanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang og moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi o Diyos ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na kato mong gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyahang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Punos pagtuog pagsalig sa Dios atong ampuon ang Amahan namo. Amahan namo nga naas nga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginghari. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta Ta nga maymon imong sa sala. langit. Ang Kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nagsala.
Hugayoy Dilim tugot kami, nga mahulog kami sa pagsulo. nualawas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo. Ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga nga malaumon sa bagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang bahumugang maya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanino. Atong ihatag ang kalinaw sa usa with a smile. Ang kalinaw na kaninyo. Kordero sa Diyos, karagawak kang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, karagawak kang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, karagawak kang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon kini si Jesus, ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita nga gidapit alang sa bangkite sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako ngayon mong kalawat kanimo, kapani pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang tawag sa atong Ginoo, tubagon unta sa pagtuo, maninguha kita nga malaumon, ang Ginoo makagagahom. Ang tawag larawan sa gugma, mao'y hagit sa tagsa-tagsa, gitawag ta sa pag-alagad, sa tiunay tang pag-alad. Pagkadaghan sa nihunon, pagkanit sa mga ngani karon, hatagan unta kita sa Ginoo, ug daghang mamuo, ug sangpiton ta si Maria, hinahanato sa kanunay, maghiusa kita uban kaniya, magmalikon kita sa gugma, kaya niya man sa kamuta ang paglaom sa tagsa-tagsa, bitawag ta sa pag-alagad, sa tiunay tang pag-alad. Pagkadaghan sa nihunon, pagkanit sa mga ngani karon, hatagan unta kita sa Ginoo,
Mag-ampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanino. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nala na tong santos nga misa, panglakaw kamo, dadan nyo ang gugmaw ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.